binati o minahal kong matalong okay. Sa karon di ay July 30, 2024. May-ari ang ato ang gobernador sa Leyte, si Itor Petilla, kung diin nangamusta kung say update sa lugar na daghan o hindi nag-distribute to ni Gugas diri sa lungsod sa Matalong guys. Yung kahintang o sa pagpanghatag ng Gugas ni Gobernador Petilla sa ang board member si Carlo Lorito diri sa lungsod sa Matalong si Kari uban pang mga dagko mga kuan guys ang gobernador ang board member niya si Kari ay sa provincial diri sa 5th district dili mga binati minahal matalungan di aron ang ato ang gobernador sa Leyte si Itor Petilla kung nagsurvey sa area na daghan tinggi kaya kahuman po nangatag ni Gugas sa napiktuhan sa dinggi diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, salamat ako sa atong gobernador sa atong vice governor sa diri sa lungsod sa Matalong kundi may bisita ang ato ang gobernador diri sa lungsod sa Matalong guys. Kundi iskuan. Okay guys, salamat mga atong gobernador Mike Kali. Sa pangiyong gaduha ang atong gobernador sa atong distrito. Siyempre atong pagpapatian ang iyang minisay kalong kadala ang iyang gobernador ya kaatban. So mga igsunan